Mga igsoon, it is very important nga dapat kinatong tumanon nga when we attend mass na i-cover atong head niini mo ang veil or putong sa Bisaya pa. Nagsimbolo ang veil, ang putong nga kita nagpailawom lamang sa gahom sa Dios, nga kita ubos lamang sa gahom sa Dios. Ug ang full nga detalye niini mabasa niyo na sa Korinto 11, ang pagpandong sa ulo. So gikinahanglan jud nga pandungan nato ni ang atong ulo kung kita mo atid og misa, dili lang sa pag-atid og misa I mean, kundi bisan na ata sa atong panimalay when we pray, sa di pa ta matulog pag mata sa kabuntagon, magpandong ta sa atong ulo. Ayaw niyo ikaulaw nga kamura ang magputong kung musimba mo. Ayaw niyo ikaulaw nga tan-awon mo. Ayaw kaulawi ang tao nga makasasala sama sad nato nga hukman. Ang importante nga nagtuman ta, kahadlukan nato ang mapatay sa atong kalag, nga mao ang Dios. Siya ang labaw natong kahadlukan, dili gayud ang tao. Kay hukman man ta, importante nagtuman ta, bahala ng mga tao nga bisan nakadungog, apan wala buhata, apan bulahan ka, kung ikaw nga tao, wala nimo nakita ang Dios, apan imong gituman kung unsa man ang iyang mga gusto mga balaod. So sa nangutana di ay kung asa ko pwede makapalit ani nga puto or asa ko nakapalit ani nga puto, akong ibutang sa comment section ang link, inyo lang tong i-click dayon makapalit na mo diya, pero di mo kantigo, just message me kay Igay Tamigson. God bless. Happy Sunday.